Kinsay tag-iya sa atong kinabuhi? Kinsay naghatag natog kinabuhi? Unsaon pagpataas ang atong kinabuhi? Wa na kay bao. Kanarong na naggubat nga mga nasod, mutaas pa ng ilang kinabuhi o mubo? Mubo. Igo kag usa ka bala, patay ka. Kanang ingon nila sa mga scientists nga ni anatay global warming, climate change, mutaas pang kinabuhi na to ani? Nga anytime mukalit lag tsunami, mukalit lag linog, mukalit lag bagyo nga porting kusuga, lunop nga porting dagkuas uwan, mo landslide lag kalit, tibuok barangay tabunan sa landslide, flash floods. Saban, mutaas pang kinabuhi na to ani? Punan pa aning kamatay, sud ning mga sakit, kadtong niagi COVID-19, ni apagiroy gapadayon nga mga epidemics, hasta gani karon dengue, patyo ng mga dagkong taos, dengue. Buhi pa tani? Mutaas pa tong kinabuhi? Punan pa aning drogas, siging suyop na ron sad, sige na sang tulis, sige na sang pinatyanay, ni balik na sad ning ni ang kuyaw na kay maglakaw-lakaw kasdan, kuyaw na kay kas imong balay kay sakon lang ka, di lang kuhaon imong kwarta, patyon pagyud ka. Mutaas pang atong kinabuhi ani? Uy, punan pa aning siging ilog aning kwarta, away ato mga politicians, hasta dinhi simbahan, away, linibakay, way hunong away, musangko pagyus pinatyanay, mutaas pang kinabuhi na to ani? O nganong nahitabo maning tanan? Nganong niya na maning tanan nga makapakutlo sa atong kinabuhi anytime? Tungod kay wa na ta magsunod ni Kristo, wa na ta magsunod sa Ginoo nga maoy tag-iya og tuburan sa kinabuhi. Unsa may itong gibuhat? Ato nang giangkon ang atong kinabuhi nga ato. Nisugod na ta pag-ingon, "Ako ning kinabuhi." Nya matud pa ni Kristo, kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an niini. Ana, nganong nag-away man ang mga leader sa nasod, apil na dinhi sa atong nasod, nganong wa may hunong away? Tungod kay sige silag siguro ay pagpreserbar sa ilang kinabuhi o sa kinabuhi sa ila kunuhay mga kaliwatan, sumusunod nga kaliwatan. Mao nang di gyud kumubiya aning akong gahom o kining akong kwarta kay para ni sa akong kaliwatan, sa akong kapartido, sa akong mga minahal. Unya ro magsige nag-away, magubat na kanang imong kaliwat, wa na tingali ka, patay na sad ka. Kanang imong kaliwat, mulungtad pa ka nagdugay nga magpinatyanay naman na. Ay ba? Oh, ingon ani karon, hitabo sa tong nasod, siging away ato mga leaders, dagko kay kwarta ang gihisgutan, pero tuar gis ilang baba, ambot lang, wa ba ka na sila mga bulsa, wa kaabot diri sa mga tao karon nga purti nagyong lisura, nag-anam na kadaghan ang nagsigig linya dinhi sa atong simbahan, ni minus ang kolekta, ni daghan ang nangayo. Di ra ba manimba? Ngano man, ikaw, pangadto mo sa inyong barangay, pangayo mo dito, siya, "Oh, di mi kasiguro kayo pa dir, dinhi lang may nako, otro sa ni dinhi. Dito mo, ito dako-dako tong parokya dito," siya, "Na, singhagan lang mi dito. May ni dinhi pa dir, bisag ginagmay, kasiguro kita. Hatag lang sa taon ta." Ana, ngano man na? Kay ilhana na, pulso na nas katilingban nga naglisod. Unsa may gibuhat sa atong mga leaders nga nagkupot aning atong minilyon, binilyon nga mga kwarta sa nasod? Tuwa ra, away ra sila. Tanaw lang sa tanila. Dagko kay budget inig hearing sa ilang away-away. Milyon-milyon ang gasto anang ilang away-away. Pero ang diri, kitang nagtanaw, kitang nagsigig buhis, wain tao'y gikaon ang kasagaran. Mao na ingos Kristo, mawad-an gyud mo basta di mo musunod nako. Nakaron, unsaon man pagsunod ang Ginoo? Diri sa unang pagbasa, matud pa ni Propeta Isaías, isip propeta nga nagsunod sa Ginoo, nahimo siyang kalipay sa katawhan. Nganong nahimo man siyang kalipay? Kay matod pa niya sa tuyang gisulti. Ito lang ganing basahon kay bugo-bugo ra ba ko aning Ebanghelyo. Aw, gospel, scripture. Niingon siya diri, "Gitudluan ako sa Ginoo sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan." Daghan na kayrong gikapoy, no? Nya unsaon man pagkuan? "Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako." So ang makapadasig deron sa mga tao nga gikapuyan, kanang maminaw sa itudlo sa Ginoo kada adlaw. Mao bitan namin ta ang kalan-on namo sa matag adlaw, dili ra na kalan-on nato nga kana iduom sa baba, hasta sad ang pulong nga mugiya nato matag adlaw. Ug unsa may resulta niya nga nagsigig paminaw matag adlaw sa pulong sa Ginoo? Niingon dayon diri ay, "Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot mohampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako." Pasabot di ay ang nindot gidi ay nga makaluwas og kinaiya nga makadasig, kanang kamao natang muantos alang sa atong isigkatawo nga wa gyoy reklamo. No na siya. Sige, lingay imong tupad. Ingna, "Saad nako, sugod karon antuson tika." Ingna. Sige ba? Ingna ba? Ah, mga asawa, ayaw na mo pagsigig yaw-yaw sa inyong bana, antusa, hilom lang, kanang inyong bana, mugaan dayon na. Gikapoy naman nagpaminaw sa inyong yaw-yaw tingali, mugaan dayon na ang ilang bation, di ba? Oh, di ba? Ana na. Kamo sa mga bana, siging inom, siging sugal, mamabay pagyud usahay, ihunong na na ninyo, antusa, kalimti na, antusa nga di na kamubuhat ana. Tanawa, di ba, imong asawa mugaan din ang iyang bation, no? Magsige na nagkanta-kanta og "Give thanks to the with a grateful heart." Ana na. Oh, pero karon sige pa ka ng imong bisyo kay tagbawon gani akong kaugalingon, ako ning katungod, ako ning kalipay. Ang imong asawa kusmod kay naong, ang imong mga anak luspad sa kaignaong. Ana, mag-inantusay ta. Nya ang ato yung unang antos, ayaw gyud higugmaan ng kwarta. Ang hinungdan ron sa dagko kayong kagubot sa atong kalibutan, kana yung kwarta. Nya tigumon gid natong kwarta kay haron kunos atong future. Ayaw, muguba na sa atong kinabuhi ang kwarta basta imo na nang tigumon. Kanus ama na makahatag og kaayuhan sa kinabuhi? Ipanghatag ang kwarta. Panghatag yun. Ang laki. Mao nay gitawag og buhat sa pagtuo. Tanawa sila si San Francisco de Assisi nga perting nindutag pagtuo, sila si San Roque, Mother Teresa of Calcutta, sila San Agustin, San Ignatius of Loyola, Saint John Bosco, San Fernando El Rey, ug uban pang happy, tanan mga santos. Unsa may ilang gibuhat sa kwarta? Ilang gitigom, ilang gi panghatag. Ug unsa may ilang nahatag sa kalibutan? Kadaot, kasakit, dili, kalipay, kaluwasan, kabag-uhan, kalinaw, kahiusa. Tanawa ning na nag-ilog sa kwarta karon, nya naggamit sa ilang kwarta o gahom. Naggubat, purti ng daghan nagpatay. Tanawa ning atong nasod nga ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno, siging ilog anang kwarta, way hunong atong lalis, gubat, aning baba, gugubat usahay pusil, kaning ato mga pinatyanay, inambusay, naalagyapon hangtod karon. Di ba? Ngilingay mong tupad. Ang di mo lingi, mamatay. Lingi ah. Ing na bisag unsay imong pangayoon, ako nang ihatag. Di ing na. Ing na ba, bisag unsay imong pangayoon, ako nang ihatag. Kanindot unta inana, no? Matod pa ni Santiago, St. James, sa atong famous kay ni iyang letter, chapter 2, James chapter 2, ningon diri, "Unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya'y mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Ang pagtuo nga way buhat, unsa man? Patay." Patay. Daghan kay dinhing nanimba, dili mo buhat. Ug unsa may buhat sa pagtuo? Una, muantos ka para malipay imong isig katao. Ikaduha, muhigugma ka sa imong isig katao. Nya bunga sa gugma, mutabang ka, manghatag ka sa imong isig katao. Kita dinhi naningkamot kita nga kanang tanang kwarta nga inyong ihatag, ato ginang ipaambit sa panginahanglan sa simbahan. Dili maingon ani ang atong simbahan karon. Diha sa grounds, dinhi sa atong building, ang atong kumbento, kanang atong gipanghimo ngadto sa mga kapilya, tukod tag mga balay sa atong mga way balay, klaro atong mga kaigsuonan, mutukod pagitag padayon, nakatabang patangadto sa laing mga parokya sa atong archdiocese, kanalang Kapilinya di Fatima, nindot na kay na. Minilyon ang atong gipang-share ngadto nila, og dili na maingon ana kung ang inyong leader dinhi hangol pagkwarta. Kay kung isuod ko na sa akong bulsa, mga dool-dool na gina 300 million ang atong nadawat dinhi tanan, og isuod ko na sa akong bulsa, kuwang kay na. Kuwang. Di na kapuno sa akong bulsa kung ako ginang isod. Bisan pag moabot nag 300 billion, di na kapuno sa akong bulsa. Pero ako manggisirad-an akong bulsa, ako sang gisirad-an ang akong gugmas kwarta, nana, nahitabo gyud, no? Mo na magampo ta nga ang ato mga leaders sa gobyerno o sa simbahan, tibuok kalibutan, di na unta mahigugmas kwarta, mahigugma unta sa panginahanglan sa atong katilingban, sa panginahanglan sa atong katawhan. Dili unta nila punon ang ilang bulsa, makahinumdom unta sila nga kanang ilang bulsa busloto na, di na masudlag kwarta, moagi ra ng kwarta diha, di gid na mapuno. Sudlan unta nila og gugma ang ilang kasing-kasing ug ang ilang bulsa aron manggawas na ng kwarta og mohatag og kaayuhan sa katilingban. Nya ang tanang tao makaingon dayon, "Maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo sa yuta sa mga buhi." No? Karon dinis ato, makalakaw-lakaw pa mo ana magabii, makalakaw-lakaw mo giyano, magpanglingi na sad ka. Niagi man tag pipila ka tuig nga maglakaw-lakaw ta nga di na kay ta mahadlok ang mga taxi drivers mo drive magabii, di na kay mahadlok sa tulis. Usahay gani ang mga batanon sige anag cellphone anhas sakyanan, anhas daan, okay ra kaayo. Pero niagi sa tag panahon nga mag-ana kag cellphones daan, kaliton lang kag labni og reklamo ka gamay, patyon dayon ka. Nya nisugod na sag balik karon. Di na ta kalakaw sa atong katilingban sa yuta sa mga buhi kay hadlok data basig patyon ta tungod ni sa gugmas kwarta, tungod ni kay wa na ta maminaw sa Ginoo. Matud pas Ginoo ni Kristo sa atong ebanghelyo, "Kung mosunod mo nako, kalimti imong kaugalingon." Pasana ang imong cross ug sunod nako. Unsaon pagsunod ang Ginoo? Panghatag, panghatag, panghatag. Salamat sa nanghatag. Ang atong halin sa atong slots, ang SBF DAG niabot na og 38,431 slots ang atong halin. Naa pay 21,569 slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naa sad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 231 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit sa atong SBF DAG. Kining inyong pagpalit og slot, nakahatag ni ninyo og practice sa pagtuo, mabuhi mong tanan. Ang ato sang special slot nga Christ Transforming Union with Mama Mary or CTU MM para ni sa atong pagpanghatag og bugas ngadto niya sa atong mga kaigsuonan nga mga around 3,000 ka pamilyas karong Oktubre, og sa pagbuhat natog mga balay, siguro mga 61 ka balay atong buhaton sugod sa buwan sa Nobyembre. Ang atong CTUMM, nakahali na ta og 7,117 ka slots. Naa pay 62,883 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Paspasi lang ni ninyo og palit, makakita gyud mo og nindot nga resulta. Nya naa sad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100. Nakadawat na sa tag 38 ka 61 slot challenge. Oh, pakpak na sad CTO MM. Mga igsuon, mangampo ta nga ang atong katawhan, labi na atong mga leaders, mosunod na gyud sa Ginoo. Way laing solusyon aron monindot ang kalibutan, mutaas ang atong kinabuhi nga malipayon og malinawon, kini ra gyung pagsunod ni Kristo. Maghigugmaay ta sa Kristohanong paghigugmaay ug mag-inantusay ta sa Diyosnon nga pag-antos.